may kabuhi, guys. Grabe! Enjoy kayo! Ari mo diri sa Mega Dome or sa Sangye Daghan kaadyo nga lingaw. Awa kami ka first time pa dyan ako since birthday. Sa una no, mamatay dyan ko ng Ferris wheel. Kita bang umano na lang katong sa kay kwatong anak-anak. Grabe. Grabe kitong anak-anak yun. Kani, kay normal raman. Gasolina. Grabe ganun kilo. Buhay pa ta mga madam. Pahit pa! Laban lang. Alaksan! FR. Ibaw ka, natangta kong piluka, tungod ato! Natangtangan og duha! Yawale! Natangtangan akong piluka, mahal pa kayo bayad. Natangtang duha. Ipaningot kong dagko. Ako saan? Nilagay ka rin paningot mga mama. Sus, i-enjoy niyo ang inyong kinabuhi. Kinabuhi pa! Ito mga bata. Lagi ito sila. Hingat naman tanawin. Bingay no? Hindi tumigikan ay. Parihari dito lang mo. Yung lalaki, chillax kayo. Ako ito man kayong nag-apriyahan. Gusto nga baka magbantay sa priyahan.